karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Ang listahan ni Ma'am Sabrina sa mga nangamatay. May nakita ko. Unsa na mo nakita? Annalisa! Analisa! Annalisa, sorry! Analisa! Unsa may mong hilakan? Sultihi ko! Sultihin sila kung unsa imo nakita sa listahan sa mga patay nga gisuwat imong Sabrina, Analisa. Ang ni Ma'am magpapamanoy. Unsa? Unsay? Sampai nagsigig kag sultis mga ngan. Sa naa si imong chart, Ma'am Sabrina. Inaanay nga, miluta ang mga nga nila ni Ma'am magpapas imong chart. Unsa? Pero, kinsa man ay ang ngan sa inyong mamag, papa? Josefa si Mama ug Militon si Papa. Analisa, tingalay hunahuna mo lang ang imong nakita. Nakita ko gid ang pagluta silang mga ngan sa imong kartolina, Ma'am. Buwa ang color sa ilang mga ngan. Mura gisuwat sa dugo. Hunahuna mo lang kini, Ana. Posible. Pero, bisan una lang kini. Analisa, gusto na. Ayaw na paghilak. Nganong imo ning gikaguol og maayo, Analisa? Ha? Tungod gihangtod karon. Naglaom lang gihapon may nga mapauli ra sila si Mama ug Papa. Ma'am Sabrina. Unsa? Kadlawon kadto sa dihang mibiya sila. Kay magtumod sila og utanon sa lungsod. Apan, wala sila mabalik hangtod karon. Ginoo ko. Ug ang nakita ko mga nga nila sa imong listahan. Nagpasabot nga. Patay na sila. Hindi na sila mabalik, Ma'am Sabrina. Sorry, Ana. Kung patay naman gani sila, atong ta kini mabalitaan. Sama kang adala. Missing sub sila. Kanos alam ni mahitabo. 5 ka tuig na nakalabay. Ipapangita na sila sa mga pulis ni Mama. Pero wa sila makaplagi. Way witness bahin nila. Ang kauban na natin dira ug utanon ang may sulti. Unsa man? Uwa mo adto og lungsod sila sa mamag papa. Uwi nakakita nila nga naninda dito. Ako lang katapusing nakakita sila paglakaw. Gialsa ni Papa ang bukag sa utanon. O niya nagsunod sa Mama. Ibabay ko nila. Nanunggon kong pan. Pero ako magtuo nga muna dito katapusan kong pagkakita nila. Ginoo ko. Sabrina, mamauli na ta. Uy, Sir Rodel? Rodel? Nalipongan ko. Bito ka lang akong vertigo. Mamauli na ta, Sabrina. Ana, relax lang unga din ha. Ako lang unay, muatima ni Mama Mercy. Pahaway lang una din Rodel. May mo magkwaon mo ka ng imong charge sa mga patay, Des Bongbong, Sabrina? Sure. Sorry. Adto ko ni ibutang sa pikas kwarto. Sa bakanting kwarto. Salamat, Sabrina. Pahuway lang una din ha. Kaya ako sang susihon si Mama. Okay? Ana, gusto na. Hataga man sa kuno mong kabalakaw eh. Manoy, dili na gati na ito makita sa Mama at Papa. Ana, samtang dili pa makita ang mga patayng lawas nila. Tuhuan gyapon nato nga buhi pagyapon sila. Ug usay ni mga adlaw, pauli ra sila. Pero klaro na lang kaayo, Manoy. 5 katuig na nga wa sila mauli sa Mama at Papa. Uy, balita. Kinahalang dawato na lang nato nga. Napatay na sila. Josefa Gador missing. 12 ka misteryosong kamatayon.
Oh. Kinsa na? Kinsa nagbundak-bundak diha? Tubag! Kinsa na? Carding? Carding ni anak ka? Loel mo! Kinsa lang naa sa sala? Kinsa na? Ma'am Silvita, ako ni ma'am. Ay, salamat. Abi na ko kinsa na, Loel mo. O, sa tong nabundag din sa sala, lo? Ay, nabunggak. Awa man. Awa ko sa bati. Ha? Sigurado ka, lo? O lagi, wa ko na bati. Ay nga naman di ay doon na kayo na bati. Oo. May naglagubo din sa sala. Wa man ko kadungog. Huna-huna lang tingali ni nako, lo. Si Mama. Si Madam. At kaniyot, lo. Ako susihon. Papahawayan ako! Ayaw na ka mo pagsabog-sabog pa na ako! Hilom ha! Papahawayan ako! Mama Papahawayan Mercy! Ay, naman siyang aglaw na ko. Ma! Ako isa! Huwag ko isa! Mama Mercy! Sabrina, iilmo! Ni aka mo sa akong kwarto. Hain si Ana! Akong gipapahuway ma kay naglain ang lawas. May misagpa na ko. Ako ang misal pa ni mo, Madam. Aron makamata ka. Kay gidaman kag udtong totok. Husa? Imo ko gisagpa? Ma, naglimbag-limbag ka. O musan kang imong daman kung uyogon ka lang. Mao nga ako kang gisag pa aron makamata ka. Unsa may imong daman, ma? Nganong nagpaninggit man ka? Daman? Uwa man ko daman na. Basi gigutom ka, unsa man, mukaon ka? Ikay mo pakaon ako? Oh, ako. Basin imo ning sagulan og hilo, ha? Ma, di na mahitabo. Inahan ka sa kumbana, ug mahal ka ni Rodel. Mao nga mahal ta sab ka. Tawgin ninyo si Padre Ramon, be. Patay na si Padre Ramon, ma. Oh, kanus alang? Muduha na katuig ay nakalabay, ma. Ay, unsa ko di ay. Unsa may gusto nimong kanon, ma? Ana, katog na. Musayo to ugma sa dakong bahay. Mahalo ko matuog, Manoy. Ana, kalimti na mo nakita nga ngaan sa atong mga girikanan. Nabuang na magitingali ko, Manoy. Wa ka mabuang, Ana. Nganong naaman ni nako ni Karting. Nganong makakita man ko nila. Dili ko ganahan ini. Ana, naana na nimo. Ang imong buhaton mao ang pagdawat na nag-ana. Ug ayaw kadlaw sa tanan nimo nakita. Dili sila makapasakit nimo, dili ba? Oo, dili sila makapasakit. Pero, makasamok sila sa kong utok. Labi na sa mga makita na ako nga nakaila ko. Ayaw lagi sila tagta. Ha? Mao man ang gisulti ni Lula Liling, dili ba? Dili sila tagdon. Manoy, Wa ba di ka may bao? Nga parehas mo si Lula Liling ug Bertod. unsa? Makakita sab si Lula Liling og mga espiritu? Oo, pero dili na ni ipasaba. Hangtod nga nawa siya. Wa mawa si Lula Liling, Manoy. Unsa? Unsay wa nawa? Niara sa tong dapit si Lula Liling. Pero, nagtago siya. Tay paragod. Di mo ka may bawa na. Nakita na mo siya ni Ma'am Sabrina. Ha, diin man ha? Diin? Hayaan mo siya magpuyo aron. Sabay sa mga palasyo. Unsa? Ayaw! Ayaw ninyong ilansang sa krus sa mga bana! Ayaw! Rodel! Tawag, Sabrina! Tawagin ko! Panaugan ninyo sa krus si Rodel! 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 Sabrina?
Rodel, nagdamgo ko. Gilansang ka sa krus. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!